Lagi! He! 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 Hello? Hello? The house. Yo, Backtin's cabin in the house. Hello? Ikaw din, abay. Di lagi mong tingog ba? Nga naman. Backtin's cabin in the house. Hey! Hey! DJ in the house. We have Backtin's cabin. Intro in 3, 2, 1. Hey! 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 Ah! Urang siguro yung bitay naglagay. Hey! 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 Ah! Waga! Saan nga ba hantong ang tabong ito? Minahal kita ngunit ako'y binang... Hey! Rapper. Initok sa long time bago pa makarecover sa ginawa mo sa akin ay meron makahugo pa. Naaalala mo pa ba nung tayo pa nakasama ka kahit saan magpupunta Asa nag-live si Backtin? Ga-live ka ba there? Mag-live ko? Ay, buang. Nautahan ako pa siya. Heh. Tara, mag-live ka di. Okay lang ba eh? Wait lang, let me think. Live po, Trish. Luya, mangkay ko kay. Wow, Ayaw na lang. luya. Nagluya daw. Imo? Luya ron. Ikaw ra ba itong host ka ron? Itong host. Yeah. Adi, ikaw lang, okay lamang ko magtula lang, pero dili lang mag-live kay. Gay. How are you, Ay, inay. DJ Backtin in the house, yes. We got DJ Backtin. Sa mga greetings ninyo dira, no? Isulat lang yung mga greetings. Mag-live na siya sa TikTok, guys. Na siya sa TikTok ka-live, guys. Si Backtin's Cabin sa atong mga content. Makita man niyo sa atong mga uploads, no? Na si Backtin's Cabin usa sa atong paborito, pinakagwapo, pinakakusugog, pinakabutan, na pinaka-funny, ug pinaka-cute nga review player. Ano ba kung may sakit sa tiyan? Pag-inom og Rexidol 40. Wag tang yung tiyan. Wag tang po ng iyong nawing. Asa naman si Jude? Ay, kabugo. Ano yung giad? Brother, ay? Asa mo si Jude? Ay, sabay. Ay, sugdi, bay. Ari. Sugdan na to siya in-game. Kaya ang ato ang buhaton karon kay ato na tong dayon na naong gingon ninyo. Ang fashion show. Okay. Sige. Yes. Si Trisha atong kuan karon atong host. Ana, kitang tulo ni Jude ang kuan. Kitang tulo ni Jude ang content stunt. For today's video, Bujan! Basta kita Jude ba? Uy, nya letter M ba if mo mute mo ha. Share ko lang. Nga naman. Kaya akong dari ba akong pagtulog ba sakit kaya akong left side sa kung ano. Abala ka, tana katong talunpas na gel. Wala lagi na. Nautda na may salon pa sorry. wala imong shoulder. Gasagit ba imong abaga? Pag-inom og Rexidol 40. 5 ka buok. Wag tang imong bukton. Wag tang pud imong tiyan. Okay. Ito guys, abay dapat tao na siya i-stretch bay. Yeah. Okay guys, may gabi sa tanan no. Welcome to the stream again. Gahulat pa mi ni Jude guys. So magchika-chika sa tanin niyo. Magbasa sa comments diri guys. So kamong duha dira. Sit back and relax. Sit back and relax. Yeah. Uran sa merebe mong lagay nagbitay. What's up? Saan nga ba itong atagpong ito? Minahal kita ngunit ako ginagawa.
Gago. Paita sa napalit ang mga biro eh. Bisag butangan pa ni mag-ayos ba? Pait ng gyapon. Biskot ng mga biro eh. Nyam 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 nyam. Asa itong video? Ano lang itong video? Ikaw lang nais ko, wala na akong iba pang gusto. Ah, si Jude. Jude. Jude how? Asa naman si John? Kagod! Usar mo balay wa kay asa siya? May day! Oh, what's Jude? Ga... Oh! Nganong kasuloob na mga... Hello! Tapi! Nga naman, Lady Gaga. Lidi... Gago? Nagtalitry, magkukugistan, magod. Lidi Gago? Ah, Lady Gaga, Levi. Lidi Gago. Poker face ba? Poker face, hey. Sige to yung bago na kanta gani. Kuan? Lady Gaga? Lady Gago. Hindi may bagong kanta niya. Hindi bago na kanta. Ugma lang. Kasi, tiyo sayo ko ganito. Wala na to si Jude, Wala na to si Jude before ta mag-start sa atong event. Abracadabra daw ang bagong kanta ni Lady Gaga, tama. Abracadabra, cadabra, cadabra. Abracadabra, cadabra. Johnny Lods! He was a small and a smoker face. Lahi pa na. Ay, tama o day. Bago lagi itong item lagi. Suitcase na? Saman? Nalain lagi yung ulo. Saman ni? Suitcase na? Luno lagi suitcase. Magtrabaho na ko. Ay, gago. Bye guys! Deal or no deal na. Ano mo na oh? No deal na ba eh. Jason Gaming for the offer of 1 million. Game ka na ba? Handa ka na ba? Hello, banker. Yes po. Oh, nanawa po. Yes. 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 Okay. Sabi ni banker, ang offer ay tataasan niya. From 1 million, tatasan niya ng 1 million and 1 pesos! Oh my God! Deal or no deal, kapamilya?
magbabalik after ng This Is Showtime. Pre, babalik after niya. Kung ano eh, pag advertisement eh. Advertisement. Magbabalik. Ha? Habang buhay, ako sa'yo'y maghihintay. Umaraw man o umulan, di sasablay. Pintado sa aking puso, pag-ibig na... Lahi man na, brother. Mga on ta! Mga on! Mga on! Nabata! Nabata! Nga suki kay kong bata bay, bogo man ang bata bay. Uy, kapila na siya bay. Buto, boy. Unsa man na, Trish? Na-shotgun bay, na-shotgun. Na-shotgun. Saan na, uy? Hoy! Ha? What's to? Masa man? Nalagi ni awat sa kuntigo! Sure, uy. Na istorya, boy. Pag ako maguto. Ako maguto. Shotgun. Gun! Mana pa man toko god. Deal or no deal? If it's deal, you pass the balloon. Wala mo gitiro dire. Mana pa man toko bay. Usa man na imuto ko, uy, mura pa nagkalibangon. Boss mo, kuan pa man na mo. Lugagong sa to bay. Ano boy? Ano sa dog istorya? No, na pud boy, istorya. Unsa bay? Unsa Bay, imo dungga? Wala sa babay, murag feel ako nakikibutang ang mimic dire bay. Ambot lang yun mo. Ha? Oh, Oh, di ba? Gogo. Bre, dapat ka tong shotgun bre ba? Mundol man ta siya no. Wala Mm. ta bay. Hoy, nakare! Hoy! Anak mo na dire, boss. Ano, wala dire. Out na siya. Oy. Yawa na ko. Toko! Ni-upgrade ang mga toko ron bay. Lain na tuno sa mga toko ron. Dili na toko ah. Toko! Gago ya. Nanay question mark ang to. Bebe. Kana man na maglagot ka gud niya imong emotion kay matuko. Mao di ay. Ay, Trish, ato ni butan tanda Trish, tabangi ko Trish. Ay, tata. Wala oy, ngum tago ka diri Trish. Yang. Hello? Ano ni sakit? Imagine si Karan Trish ko. Diretso na to dito. Wag ko kita sa car kay ako sa babaw. Ah. Nag-assist ka na adiri dapit na dala. Wow! Oh. Nya na sa dire mo sa caster sa Dota ba? Seb! Gago. The call of his lifetime. Sabay. Bay feel ako na Jimmy kibutang yung buang baklaro kayo. Ay, sorry. Bayan, dilata. Usay bilat ta. Dilata lang. Usay bilat ha? Dilat. Dilata. Dilata. Dila. Ano yung pagdungsit? Dilat. Upgraded SPG.
Ang iyong kailangan. Slang mo kayo, magulang. Gaway na magulang ang iyong kailangan. Bakit? Wala ka ba magulang? Oh, how sad. Pero nag-live ka? Wala. Mag-live ko? Uy, ganun na. Hindi ka na mangutan. Uy, naalay, anong naidilat? Anong naidilat ta, Dre, boy? Boss, sumagod. Boss, kaya may gaas sa plug-in. So, unsa man na siya. Mutan na man na siya eh. Tukod ka? Oo, napang junk foods. Mao ba? Kumatukod kay tindahan. Sa ngalan sa tindahan. Kuan. Ano man na, boss? Oh, wapag ikaw kasugod gani. Judgmental. Awa, ana man na. Ano sa may ngalan? Kuan man na. Trisha's Sari Store. Sa ubusan na, boss na rin, nakabutang. Bawal muutang. Judgmental. Ang muutal, put. Ang muutang kay put. Tut. Uy, gago, gikuha mo to. Gisensored mo to na ako. Kay kuha mo na, trash talk. Buang nga. Sponsored ba na? Trust talk ba na? Luy, ang muutang kay pu. Tut. Oh, na, maguna. Hindi pwede magmura. Hmm. Hindi pwede magmura. Hala, usam na sensor sa inyo haday. Dapat. Kana mga edit ba? Mga edit. Di ba? Mo na man. Hmm. Mo na man, di ba? So, put. Mo na man. Ano, magyud na. Niligid ba? Diligid pa. Hindi na po nang mo. Diligid pa. Madawat. Teka ka dapat, Trash. Lulu. Oo. I-shoot! I-shoot mo, i-shoot. Ganahan ko sa mute. Ganahan ko sa mute. Mute ako diretso. Di na ako matugset. Mao ba? I-try down ako daw. Ay, litis buang. Dagan. Gila. Kadawag ka? Wala. Malamang, wak ko ni tabi. Hala. Bugo. Bugo. Literal yung... Gato. Call na, may direct call! Tuk! Ko. Sagikan! Agay! Gi, tingog yun, sige. Sige, tingog. Tingog. Asa kong ulo ba? Inuulo lagi akong ulo lagi. Asa yung ulo ba? Asa yung ulo? Wala akong ulo. Sa usa? Ano? Namatay siya! Ay, di wala. Rami! Ano? Red! Patay siya, oy. Buta kasi yung ulo. Red! Tab mo, makita na Asa yung ninyo. ulo? Uy, nawala yung ulo do. Pila ko na DC siya. Wala siya na DC man. Wala. Asa yung Kasi ulo? What the heck? automatic ba ito? Luusok. Red! Where's your head? Tanawa ta sa cart. Tanawa sa cart. Sinalahos. Red! Put your head on my... Ulo! Wait, nalagay na yun. Dili ba siya namatay? Rami! Na-shoot sa cart. Na-shoot sa cart, guys. Wala eh. Double check. Wala may green. Kamay naman. Wala may green, guys. Nawa pa yung mata. Wala, Oh. sa bowl. May hati, layo ang lupa. Layo ang Sir, lupa dyan dapat ulo. ni Diri, sir. patay sa kilid do. Diri, oh. I mean, lahos na ta. Mura magyapon, ma-revive siya. Ay, sa muka na niya, ay. Away. Uy, wala. Nag-glitch? Oh, nag-glitch.
monster. Lo? Monster, pag igor siya ni po sila, nawala na yun. Namatay ni... Wait pa daw siya. Kawan! Oy! Welcome to Mobile Legends! Welcome to Mobile Legend. Minions are spawning in front of you. Pagdali dito. Wait, na si Jude? Yeah. Lo! Look. Jude? Hello? Jude, hello? Ay, wala din. Wala pa siya sa Discord, bay? Asa di siya din? Nga mo Asa yung ulo, bay? Bay, asa yung ulo? Bay, wadyo ko kay balo bay. Feel ko nag-glitch. Nag-glitch to, bay? Nalakuan to. Nakuha problema ni Usang. Guys, magkuhan mo yung reaction video if ever mag-upload ng rape po katoy lang next video o next patch. Hindot kayo lang next patch, guys. Kaya na expression ng mga karakter, bay. Hindot kayo. Bro, live ka, bro? Wala, mag-live ko? Bot ni mo, eh. Lagi, mag-live ko. Ikaw, Ang kailangan itay- ko mag-live ka good para makita nila ang imuhang ano ba? Ang Makita i-title nila nako, ang POV ba? ang i-title nako, mag-live daw ko ingon si Jason. Mag-live Pwede na po, di tawag ko ninyo. daw ko ana Jason Gaming. Guys, si Baktin guys kanang green ko yung nako. I-follow na ninyo guys kay mo ilak robot na siya. Ay, sorry. Statement. Mag-chain together mo na si November. Usa na ano mo pasaron. Wala pa mi kapasar. Okay, install na ba ako balik with Chain Together? Bro, mag-Chain Together. Madula big balik ka na. Oh, na si Jude. Hey. Waiting for you. Ay, asam ni ako mouse dati. Hi guys, may gabi. Uy, Algie, may gabi. Hindi ba kay maka-mute rata ba der pag ganahan ko mute mo ako tapang bay. Sino ko mo escape bay. Gani. Push to talk pod. Marami pa push to talk. Nala say sound. Di, mas ganahan ko sa mute ba der? Mas ganahan ko sa mute bay kay. Ulo na yung ulo, dire. Ano? Bay nganong naadra imong ulo bay? Asa nasa kuan? Extraction? Na imong ulo sa extraction. Oh, ka-weird. Wait, ay ko ina mabutan dito ang ulo ko mamatay ta. Dili bay nag-glitch na to, feeling ako gilabay lang siya dira sa game. Don't tell me ay ko ing na. Rixky, hello. Na daw Zord chapter 3, check daw na to. Heal. Dali akin na tiguang. Pre. Call, lami na call. Toko. Ay, sorry. Oy, balehi. Bale Heli. So, dili ka ganahan mag-ML ya. Wa ko ga ML by ga kuan ko ga Honor of Kings. Julian, Eric, Uy, Carl. Basta mo lapas sa toilet ang ulo kay Ay, mulahos. save sa mo, Jen si Jude. Mao ba? Wa ko kabaw na bay. Mo din ang logic na bay. Hi Carl. Hi Luna. Arya. Hello. Sheena. Wen ka lechono niya bullshit. Lechono lagi noon. Hi Jai. Excuse me. Wala kay work, wala kay day off by Saturday and Sunday. Pero ugma, di ko ka live ugma or di ko ka play ugma. Yun.
nabag ata siya. Basin no. Putol-putol yung audio back 10. Ade, nagpalayo mga bay. Mga putol-putol siya. May bunkag. Uy, hi Kay! What's up Kay? Okay. Uy, hi friend! Hi friend! My precious. Baling-baling. Hi Chris Jade. Uy, dili kayo mute lagi. Dili kayo mute. Hello. M! Letter M. Aw, M. Abi na ko M nga EM. M, raday. R1, Choco, hello. Kaya, live mo ogma ya. O di ko kaduwa ogma guys kay kanang kuan mulakaw ko ogma ato ko sa Picas Valay. It's vivid time. Ang Dragonis sa CP Ox ni. Uy, kuan mi ako gaduwa pa ko sa katong Dragonis nga CP by Chris katong Reborn. Nagkuan sila ron, nag beta test sila ron. Hello. Hello. Skirt, long time no see. Oy, skirt, long dugay jud ko kala. Gapo ko live, usang adlaw ga live ko. Gabi wa ko live. Mute ka, letter M. Letter M? Oy, Draken! Oy, welcome back. Bye. Ya kanta og I love. Sa mute, oy. Yeah. Amazing. Tres. Nice kayo imong radio pag mag-start mo. No, Valods, ganang ka sa akong radio. Masang live boss. Okay, jud bay kirito. Welcome back, bye. Sana all vivid time. Ano jud bay? Dapat vivid time if weekends. Guys, ready na mo. Holy... No! Yes. Eh? I love. Hoy, Jillian, pagtaro Jillian. Iban ka Jillian ron. Ah, Brother. Hela. I love. Kumusta sa guys? Ngano mang Sana. ikaw ah? No. Pag di binibigay yung gusto mo, tumatapang ka! Ay, sorry. Boy, 18k na lang. Wala boy, ni kanon boy. Luso mo ni boy. Saman? Tech scepter. So ni tech scepter. Tek. Abracadabra. Mahimok ng baki. Nubaki sa boy. Hala! Baki! Tako! Baki! Tako! Lods, I tell Mutated ko, boss. Tako! Ano masasabi mo? Ang masasabi ko, ang masasabi ko, Good! bawa sagod! Ang masasabi, Dito ako'y mag-crouch din. baki maka ko! Bulok! Yeah. Derby. Kani, uli ang realistic ini nga game guys awa. Oh. Takto di kayo. Yes, ma'am. Ang hay. Gay. Patayon, gay. Mong sa question, ma'am. Reporter ka, dili. Asa na mga question? Bullshit man siya eh. Sige, ito question. Na, oy. Ano po masasabi niyo sa Holy Week? Ang masasabi ko lang, ma'am, sa Holy Week, ma'am, ay una sa lahat, ma'am, is holy ang first word, tsaka yung second word is week. So, dapat, ma'am, maging mabait tayo sa isa't isa, ma'am, dahil ito yung Right. kapanahonan kung saan nagsakripisyo si Papa God para sa atin. At saka sana hindi ka magalit, ma'am, no, pag sinabihan kang putot. Kasi Holy Week ngayon, ma'am, eh. Kalma lang tayo dapat. Ma'am, Yes. Kuya, personal po kasi yan, kuya. Ma'am, ba't ang haras mo, ma'am? Ma'am, Holy Week ngayon, ma'am. Ano masasabi mo sa Holy Week? Ayun nga yung masasabi ko, ma'am. Ba't ang Lolo, kuya, wag. Kuya, power na boy. Oh, Gago. yung power boy. Uy, Angel. Boss, join ko. Bye, sorry, bye. Exclusive, bro, Junny, bye. Naki-appear sa kunila, bye. Pasensya ka na, bye. Janelu, hi. Bullshit. Saman. Lolo, crowbar. Ngawata dire. FBI, May crowbar. Kasi guys, kung di ko kabasa sa ubang comment yung guys, kay mapokus mi sa game guys, pero chill na mo di ba? Chill na mo diha. Oy, salamat po Seth sa pagsabot. I loved you.
Wala ka mingaw sa kuaya. Ikaw, gimingaw ka sa ko, Angel. Bullshit. Wala ka na But- strength but- eh. Good saan eh. But lagi no. Sitaw. Man gabi ads. Pa-shout out na lang Sid. Oy, Jillian. Hi, Jillian. Kamustang lagay mo dyan? Sana okay ka lang kasi okay lang ako dito. Tumatayo. Wait. Nakoy buff? Nakoy buff nga. Sa tungatingaw. O saan ang sima-sima ni mo ya? Nagkago bubblegum guys. I'm eating bubblegum. Actually, before ko nag-stream guys, kay nag-chill ako guys. Wa man to kay plano mag-stream ron. Ako kanila oh. Gago. Wa man to kay plano mag-stream ron ya. Kanang before ko nag-stream kay nag-chill ako guys, inom ko beer, bugnaw kay nga beer ba. Ay wait, mas maayo. Sabi ko man. better manata if dirita magsugod. Usa pa mod ya dagha amot dili ko sure pila basta naay mod ring nga naay mga costume ano Bale. Mas better manata. Sa dire, like, dire ko mag-atang, then dire mo magpaso. Oo niya. Gani, Jay. Gani, Mo gani, mo gani. Oh. Asa magatang? Asa magatang? Dire. Ah, dire niya manago mi dira. Gigi. It's Drika. candidate number 1. Ha? It's a candidate Di, mag- number 1. Mag-set up pa mi. Okay. Para surprise. Para tawag Ah, para surprise, ah. Candidate number 1. Yeah, ako iwan. Ako iwan. Ako iwan. Isa ito. Hoy. Unsa ito? Mag-fashion show ta jud. Escape, press escape. Oh, press escape niya to sa lower left na dry more hera. Mopili ka dra unsay mong ganahan. Ikaw si 1, unsa man ka? Ikaw si 2, si 3 si Jude. Ana na lang. Sige. 2 kasi ha, 3 si Jude. Lagi ay kasuko. Mukay. Gay. Bay. Kita Ah. bukan bay kanang academic wa. Di. Ingani ako sa to. Kakuan man ang mga pageant ng mga pista. Kanang ba Miss Gay ba? Oh, nya. Una tong concept bay. Gay, gani ko. Tina Miss Gay ta kanang. Guys, dili kay ko kabasa sa yung comment guys, pero chill mo dia guys. Thank you, salamat. I love you. Nya unsay imong motto? Nya unsay imong kuan kanang ano motto in life? Ay wala kana I believe in the saying ana ba? Yeah. Okay. Ano ba naman typical nga Miss Gay nga funny good ka ng mga entertainment sa pista ba? Pili mo ka ng pinababae nga funny kay patay na. J. Gay. Gogo. Magunit ko o ka ng microphone. Ay, isa dito. Megatron. John Paul. Nag-live mo karon back. Wa may ka-live bro, ga-record mi ba? Oy, hi Grace. Oy Grace, thank you sa mga coins Grace. Thank you guys sa mag-send ng coins nila no. Kay Grace, si Seth, si Trisha Blind, si Amor, thank you. I love you. Thank you guys. Chill ra mo dia guys, magduwa ra mo dia guys. Chill ra mo dia. Guys. Gogo! I will show you how to fly. Jud, ali na Jud, magkuha na ta Jud. Ali na Jud, ayaw na Jud. Visit na Jud. Dili lugar mo. I'm Optimus Prime. I will destroy Yeah. Tawag ko candidate number 1. Dili mo. Paso. Kana di ani boy uy. Paano dili posing? Lupa ko ba? Gas na pod. Posing. Ya, magbutang ng microphone dili mo. Hindi mo ba ni? Introduce Ah. yourself. Yay. Hoy, paminaw mo sa instruction. Sa lamang kanya. Daga na John. Usa man na John. Gago. Boss, manglimpyo ka boss. Asa manglimpyo boss? Excavator mo gud na siya.
ka, Lods? Boy, naghana ni Boy, uy. Kuan kay boy, gyud. Ha? Wala, mamili sa may kuan, guys. Masa ni siya? Flames. Mamili ko kanang kuan, kanang Ah, sa likod. So man. Bay, ayos. Bay, ano ba? At mag-focus ata sa itong passion show. Ge. Binuang sa itong focus ata sa content ba? Passion show ba? Passion show. Okay. Ano ba? Passion show. Yeah. So magporma mo costume na ka ng bababae ah. Bye-bye? Dapat pambabae nga passion show. Miss Gay ba? Pina-Miss Gay ba? Okay. Pamilya na magkabong Miss Gay sa mga pistahan. Kanagong mga kalingawan gud sa pistahan. Nice. Yo. Okay, I will. Yeah. Oy, ay reklamo sa luto na gege. Miss Gay, asa ba ka jud? Aw, Sabay, Dili wala. ba ta mag-ready? Si Tricia man ang host, si Tricia man Nabay pambabae diri boss. Murag ba may pambabae diri boss? asa man mi Ulo magilis? diyoy na. Diri. Aw, siya. May pambabae diri. Diri na. Da ay paminaw sa instruction ba diri mo lap. Wala ka duty. Wala ko duty Janilo. Pasok ka diri. Pasok ka. Invisible ka. Tanaw ba? Cobra. Diri. Saman. Tanaw diri ba? Lagi. Natay ko ana. Ana, pasok ka diri, ana. Posing ka diri una bang, posing. Oh. Then posing ka diri. Posing. Then posing na po ka diri, ana. Posing. Balik na po ka diri. Oh. Yana, may microphone. May microphone diri, microphone ana. No. Mubuwa po sa microphone pagkabutang. Mubuwa ba? Liwat sa kabutang. Qualified na lang sa dito. Wala tong kuan, katong instruction, ano? Wala duty rin guys. Sabado rin guys. Day off na ako guys. So, depende of kano sa aming home man ni ron. Magilis ako. Ha? Magilis na may? Eh, magilis ko Oh, dre. panago mo bay para surprise ba? Dapat Ge. Ge. Ya. Sura po di butang ani niyo. Isa lang. Ako Mas katawa siya. Usa man di ay. Wala pa babae. Bayad lang, wait lang. Na. Gamay ra kay bay. Gamay ra. Basta tulo ra man sa ta. mangita ko sa costume na ako. Kato na extraction ano Trish? Extraction ano? Detector ba tong detector? Oy, say di ba ito? Ay, awa kasi kita ako sa mismo. Bye. Dai F2, F3, F4, F5 ba yun sana bay? Ay, kung pakutan na boss. Kuan mo imong costume. Ay, pang save. Ipang save. Save. Ah, okay. Gago, Battle Royale man din eh. Bay. Pambabae bay ano man di head okay head taon na head. Jud, talikod Jud. Kaya makita ka, mag-ilis ko. Ay, sorry. Talikod no bay. Talikod dito, manglilim ka. Ka-bullshit, binay sa guys. Ngita, tag-nindot kang mode guys ha. Hoy, pambabae. Ah. Ano yung pambabae? Ano na yung Boy. transformer? Boy, baguon ni boy, uy. Libog ko sa akong kuha ni costume ani. Sa amin ni. Sama ni bay. Bay sa nindot bay. Nana ko nakita katong hair. Bay, sulti ko ninyo bi. After ano ba, musulti mo sa inyo ang head para magklaro ta. Usa mo pagsulti boss. Dapat dito pareho boy. Mo gani pero limited ra kay kanang panitan buhok nga pamurag pambabay. Limited ra kay bay. Dagdagan kayo eh. Dagdagan na ba din? I-mix na lang. Ay, kasuko! Ato sa head, dagdagan mo kay buhok good. Dala nainindot Dagdagan kay guys. buhok ba yun? Dagdagan ko kayo yun. Dala. I'm Optimus Prime. Pagkasa mo Diyan, dyan, dahil gano'n, ang dahil- microphone, ilabay ko man ron. Hi guys. Kani guys, nindot ni. Nindot ni. Kani. Neck, asa sa neck na to?
Bugwa sa Sailor Moon ay. Saan eh? Ay, but. Saan man eh? Bugwa sa Sailor Moon ba, I promise. Ay, ambot. Primitive tits. Napasi Miss. Daya pag Optimus Prime dyan. Wala na siya pa eh. Naglaro siya po na kunog. Wala ko gising head. Ayaw mo pag-transformer ha? Busi mag-transformer sa mo ha? Lip bottom. Siya dito siya. Ayun, Transformer Jun. ang ulo ba? Boy, ayaw mo pag-transformer. Saman na yan. Saan man eh? Saan to? Ay, baguan eh. Saan, nangita pa ko lang. Oo, ni nga mga costume. Usa man ni, uy. Kani. Ang body na to guys. Kasi body na to, butang. Ah, ice glow. Butangig, lip button. Lip button. Ginawa si Sid. Bader, tarong dia bader ha. Bay dagan magugig pang babae, gutak ka mas bader. Gun ko pang babae eh. Pagtabi na dahil! Yung tabi na! Ayun sa manis ba Upo na ako nakita na akong ganahan. Rabay. Ano si Brock o si Misty re? Purse. Dara! Natay cape. Yan natay ka na shoulder bag. Mi anay. Ano na Sailor Moon? Kako ni Sailor Moon. Uy, dili man siya, uy. Kako. Di ba da trash? Kako ni. Dili man gud nimo tindog. Ay sabay. Nindot lagi ni bay. Sabay nindot lagi ni bay. Wait lang bay. Kung ano tong kuan bay? Kung ano tong purse? Wala bay. Super Saiyan bay. Gago. Tara. Saiyan tail. Saiyan. Wait, Saiyan? Tail waist. Tail. Hala, dara. Bay, kuha ano tong kuhan bay? Kuha ano tong cape? Asa tong cape? Kuha ano tong cape? Dara bay. Nyaw. Limbs. Tapi Saiyan sa limb. Saiyan. Sonic. Gago ni sapatos. Sonic left shoes. Sonic right shoes. Tara bay. Bye. Naisayal. Kako na Pikachu tail. Saiyan tail short. Tara. Short man ni Patrick bay ngano man ni. Skirt. Hala. Dara bay. Nice. Skirt blue. Skirt pink. Blue siguro. Ay di black. Kay para mabagay sa itong babaw. Dara bay. Masarap na eh. Save na to ni. Ilang isa tap ako, di lang. F1. Masave ni? Nasave na to? Dali, F1. Tara. Surprise. Nya sa F2 na to. Sabay. Sa F2 na to guys, mag-prepare ta daan guys. Kako sa man ni. Guys. Body man di ba? Body. Kailangan. Dugay mo naman ako man ako. Dapat magtanaway tabay kay para makabalutag dili ta maparehag ano ba? Okay? Dili ni Goku. Gago ni Goku. Kaday lang, wala pa ko naman lang. Ni Goku. Katawa na dira. Goku. Ako dito tulog ako ikaw. Marihot. Okay. Ready na ka? Naman. Ready na ka? Sit pa ni. Ready na ka tanong. Duga na tulo ba? Isa dungan ta. Dungan ta. Isa. Dungan ta dala. Yeah. Ge. Okay. Wala pa ko bay, dala bay. Kaway klaro. Gaya na. Oy, pila na. Isa boy. Naman na ay. Boy. Wait, bugo kay ko pagabot og fashion, wala ko sense of fashion. Pariha ta oy. Nade siya sa passion. Di, wa man. Bugo kay kog passion gyud as in. Bay, mag-andam ko na sa akong kuhan guys. Mag-andam ko na sa akong Uy, F2. patakaan lang ko ni. Pisti.
kuan bay kanang Ano yun? Gago ni bay. Ano man ni? Ni Transformer, unsa man ni? Ay, di ko ganahan sa body yun lang. Di ko ganahan sa body. Bay, wala may nindot ka body bay. Excuse me, thank you Lord. Ay no, dili na siya body. Wait, Wala nindot nga body siya bay. unsa ni siya ang nasa kong body akala? Lag? Di ba lag bay? Fiona na piccolo. May ready na mo? Sorry kaya. Wait lang. Bugo gigi ko gidasin. Mura man ang karakter sa Dagonis Busing. Kamukha sa karakter sa Dagonis Busing. Double. Ilabay. But, why, tarong nga Nick, magabagay ni niya ba? Awat niya ni. Ay lambi. Saan may dila ni? Dila ni, dakbik mana. Kasi man ni. Iron Joe. Ay, kato na lang void. Mag-void ta. Tapos ang body lang natubay. Ba't niya sa body? Why, tarong nga, wala tarong nga body ba? Lambi. Jinx, Master Sword. Hala, uy. Oh, saan ni? Ah, kanilang, kani. Kani. Kasi ni. What the heck? Pokemon Squirt. Oh, si Pokemon Squirtle. Kago na si Squirtle. Ah, kani. Guys, okay pa mo? Hello? Oh, gawlat rami. Yeah. Kuwan ba? Wait, kung saan ni siya? Sa body mo, di ba? Color Cape, Pokemon Squirtle, tayo okay ka kwanto na. Dapat ang Sailor Moon nga butay. Ganahan ka na ko na rin. Kanina lang siguro. Sailor Moon, moded na yes, moded na siya. Kani, tapos ang limbs na to guys. Uy, wala na din. Sailor Moon, naman Sailor Moon nga limbs, di ba? Sonic, di ba? Kanina lang mo eh. Ay, hindi lagi ni. Nakati. Puro may Transformer eh. Gigi, okay na ni. F2, F1, okay. Guys, ready na mo? Tanawanay na ta ha? Wait lang. Ay, Wait lang. Ge. Gigi, lingi ha, lingi. In 1, 2, 3, lingi. Hoy, sige na kay mag-intro na ko. Ay, shit, pariya lagi tayo. Pareha tagbuhok. Wait lang. Magilis ko buhok. Eles. Magilis ko buhok. Wala may microphone. Tris, ayaw tanaw, Tris! Ay, tanaw, Tris! Tris! Ay, tanaw mo! Ay, tanaw, pwede ka ma-spoil! Ay, tanaw! Jo, nag-ilis ko buhok, Jo da. Ako po, nagilis ko. Na! Wala ba tayo microphone ba? Kanina lang kanon. Ha? Hala, nalubat ang... Ay, ko na nagkanon, Tris! Ay! Wait lang, nalubat akong mouse. Tinatamag mic. Nangina! Wait. Ay, wait lang ba, nalubat akong mouse. Ga-charge mo ko, ga-charge. No way, gaulat ko ninyo ba eh. So ako, ay labay na. Labay. Katong Goku? Wait. Balik ano ng cursor noon. Goku. Kaya na ang cursor guys eh. Kaya na kukuha na. Tara. Nya. Ready na mo? Wait lang. Ay, GG. Ara. GG, wait lang. Tara. Ge. Lingi! Op! Hi guys! Hi! Day, bago ka na pa nails, guys? Ninduta si mong nails mo eh. Day, nindot lagi kay kagkuan, day, buhok, day, asa ka na. Kung siya, kanang, mo siya kitawag nga barber's cut and fade away to the left. Ni-wave na day mong buhok. Yes, day. Kita ka sa kong bungot, day. Day, ngano ang balhibos mong ilong, abos mong ilong, day. Grabe, day. O, day, kiliwat man ko sa kong amahan, bisag bayi ko. Gago.
Sakto banday. Sakto day, I believe you day. Kani day kanay. Taga-suka day, mas nakulay kog boobs mo. Ay pagbuot. Ano ba kay boobs? Sige. Sige na, Jay. Kanang ako ang contestant number 1 kay gwapa ko. Gay, murag ka katakon Titan day. Day, mura lang kag gimalorish. Ako ang number 1, si number 2, si brother. Brother number 2. Number 2, number 3 ka, number 3. Hindi. Gay. So, una ka ng paso mo, then right, then left, then tunga. Okay? Paso, tunga, then right, then left, then tunga. Then, introduce yourself, tapos sa inyong motto, or I believe in the saying, may ana. Okay, sige? Okay. Gay, dapat pinababay ang tingog ha. Kay ko ano ba ni Miss Gay? Oh my God. Wait lang. Sobrang Latina. Ana dapat Latina. Yes, Okay. okay. Okay, asa na tong host? Ho! Wala tayo music dia, wala tayo music. Ang host ito, host! Wala tayo music. Ha? Di wala tayong music kasi edit mo na music. Agi. Ang host na to! Dahil, Okay. unsa naman? Grabe ka strong ang bungot. Nga naman eh. O day kay mura di ko si Kuan. Grabe ka strong eh. Grabe. Grabe. Like Kan ko day kanang gibalbi giyan sana. Giba- Balance ko day pero nas now. Tanare gi ikog day. ay pagbuot man siya bagong thread run. Ready? Ah, Ready na may kadugay sa host oy. Mag-enjoy ako! Gay, ikaw. Oy, ay busli. May gabi busli. Number 1 ko. Crouch ko, John, para di mo makita kay ang akong view. kana. Okay. Ladies and gentlemen, and Hello, eh. everyone fabulous in between, the moment you've been waiting for is finally here. It's time to meet the stars of tonight's show, the bold, the beautiful, the breathtakingly fabulous contenders for the Miss Gay Rifle Pinalili ba? Pinalili. 2025. Without further ado, let's bring out the divas of tonight. Candidate number 1. Tres, record ka wala. Kaway dyan, klaro niya. Play music. Wala lang music eh. Sa edit na music. Sa edit. Gi. Okay, go. Gay, Let's go. candidate number 1, okay. Candidate number 1. Go girl! Oh girl. Yeah. Oh. Girl, gadiyodurat ka. Ano nagsama na ako kung gusto ko? Ano? Ano kaliwat siya ni Anger? Nagsama, boy. My God. Attitude game mo. Oh girl, galaboy mo pusod. Saba, boy. Hi, my name is Jazona. I believe in the saying na kung ikaw mo dako, pasugpog ka mo gamay. Pati ato Thank eh. you so much, candidate number 1. Pati sa sige mo. Yes. Candidate number 2. Pati sa mo si. Wala mo ko noon ako ba? Gay, kamo na po tayo. Wala pag maghuwat sa announcer eh. Okay. Ano na may Thank you, answer? candidate number 1. Okay, let's proceed to candidate number 2. Good evening, ladies and gentlemen. Ang nasa inyong harapan ay ang pinakamagandang babae sa balat ng niyog. Baog na niyog. I am the goddess of all time. Welcome to Mobile Legend. This is Batin at your service. At ako'y naniniwala sa kasabihang hindi kayo magtatagumpay dahil wala pa rin tatalo sa Alaska! And I thank you
And let's proceed to the last candidate. Wala pa kani. It's Wala pa rin. Hoy girl, excited na kay ka girl. Hala oy. Usa man na oy, gisabot mo ang judges, ikay baka daog. Hala oy. Unfair. Pag-uwi ako candidate number 3 ay paso. Medyo mabuhay na siya simsi. Disqualified. Sorry girl, nagdali ako YouTube. And the last candidate, candidate number 3. Oh! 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 Pak! Oh, pak! Oh! Grabe talent girl. Ay, isa ba girl? Isa ba girl? Mm. Oh? Oh? Oh yeah! Uy, laki ka babae. Laki ka babae. Dapat ko. Babae ko dahil paghila mo diha. Hi, my name is Juday de los Reyes. Naniniwala ako sa sabihan. Kahit ganito yung mukha ko, maganda pa rin ako kasi, Kaya mo yan girl. thank you. You know, when you understand me, Ay, shy girl. yeah, I'm a shy girl. Kahit ganito ako mag-hip-hop. Wala yung sa on-shave. Hindi. Marunong po ako mag-Tagalog. Ang hirap lang kasi isa akong Bisakol eh. Kahit ganito yung itsura ko, kahit Miss Gay po ito, Lalaki pa rin ako. Bugo ka, ganoon. Napay contestant number 4. Uy, napa daw contestant number 4, Trish. Trish, napa daw, Trish. Okay. Napay 4, wait. Oh, napa. Napa. Okay. Ilang. Ale. Napa. Okay, are you ready? Let's call the final candidate. Candidate Wait. number 4. Oy, Oy, wala ako sa kasabihan. Mamaya na ako kakain kasi wala pa akong gana. Oy, Alam mo ba? alam mo ba? Alam mo na. Ba't adan? Ba't adan? Ka po ba? Meron. Oy, may talent ka po. Sige po. Yes po, meron po. Ano pa yung talent mo? Alam mo na. Alam mo ba? Hindi. Ba't namin alam? Wala kang sinabi. Gago Ay, ka ba? bubo ka. Kaya pa nga. Alam mo ba? Alam mo na. Ba't adan? Ba't adan? Ba't adan? Ba't adan? Ba't adan? Ba't adan? Backtumbling! Backtumbling. Oh. Alam niyo na. Okay, backflip. Alam niyo na. Hindi ko nga alam. Bobo ka. Tara. Okay na to, bay. Ay! Ako po. Alo, bagay dyan siya bay. Ilagga siya, kay gamay man siya. Wala sila yung moral support. Ano mali tayo? 0. Ano palit eh? Ako na po yung strength eh. Hindi, narin sa baby. Yan ito magilis. Ay, nako. Pasay.
Oh, kabugo ba eh? Putasa, gano'n. Ambot na. Ready na ko! Wala pa mas eh. Bot adan, bot adan. Ready na ko! Boy, magingani na tabay. Mabalik ta sa normal. Balik tas normal eh. Dili siguro ta magkonde. Dili siguro ta magka ng over costume bay. Pwede ra. Kuan lang, minimal. Pwede ra. Minimal lang bay, minimal lang. Ayun lang ko ng over kayo. Hindi ko ganahan good kay murag makaguba siya sa ano sa game. Yeah. Ba't ada? Ay na kayo ng over ha. Kaya ka ng overflow kay Jet. Oh, kana John. Okay na John. Oh, you're a princess. Ay ka ng over guys. Ayawa. Ay, pwede, ano na lang. Pwede na, basta ka ng full set ba? Full set. Full set kang Mino, boss. Mantikor. Wait lang. Body. Bay, gana ako ng trip ni Judy. Nga na lang bay. Kana makita lang ang naong bay. Ang naong ba? Ang naong. Kani, boss? Ang naong lang. Pwede Oh, yeah, ayaw guro boss. pag cigar bay or kuan bay. Batik yung cigar. Ako si Detective Mori. Ba't ada? Cigar. Usama na. Ako mamaa. Ang sabar niya sa iyo mo. Hey, what's up? I am Nicki Minaj. Said. Gago. Oh, gago. Transformer. Kuha mo kayong Transformer ba yun eh? Asa man to kung gipangita man? Kuha mo kayong Transformer ba eh? Ako gipangita. Exage na kayo ba? Aka na oh! Mura kang sa Toy Story ba? Yawa kasi. Yawa na nagbuo. Inaali na lang. To infinity and beyond! Gago. Usawa na Tris! O ilis din na Tris! Now you see me, now you don't. Ay, kapuya ba? Basta ning world? Kapuya ba? Ay, lang ninyo, guba ang karakter ba eh? Ba't puti na kayo siya ba eh? Kani, okay na. Oh Lord. Ah. Laboras mo, uy, visit. Kani, okay. Shalom. Oh, laboras Okay na po, ano? Okay na yun oh. Saan? Okay na yun. Kaya daw kan, Jod. Okay na yun. Gago. Paninda! Okay. Ay, kini. Bulbasaur. Gago, nindot lagi ni boy. Saan na? Ano kita concept? Bulbasaur, I choose you! Ano ginawa no? Na, that's a world. Batay man siya ba eh? Ba't ko ganahan? Batay, di makita man. Buwan na kayo ang game? Head lang siguro ito iputang bay. Okay na siguro sa head bay. Kaya okay na siguro na eh. Sayaw. Yawa, ginawa. Mainos. Di ko go-over kay Bay. Batik Okay, yung over okay, lang kay. Okay na ko? Hindi na pumusay for this shit. Tana. From the ocean. Kani, okay na guro ko, no? Okay na. So, patong ito, orang kawatan. Kawatan. Buidid ba na, buidid? Ginaglut. Kaniyo, Vegeta bo. DOE. Ako po yan eh.
Grabe ba eh. Talingawa ginoon. Abe. Wala man di ko yung mga tripan nga costume eh. Ano na siguro ko? Oo, okay ba? Okay na ko. Ada. Gago, double ko siya. Ano mo? Nabuak siya tutoy ang loot. Sir, asa ka mag-mine, sir? Guys, paminaw natay buhos ang adlaw ha. Natay buhos ang adlaw. Mag-mine, sir. Natay Sige, saan? Asa may goal na to, sir? Mag-mine, tag-diamonds. natay buhos ang adlaw boss. Dapat natay kwaron, natay kanang kwan, kanang maagi taron kay murag gisaban ta sa puruma na da. Natay buhos ang adlaw. Baby! I'm here to rock and roll. Ko ni boy. Let's get some loot. Oh my god, I'm so Ay, ko na loot sa baba. Where are the loot? Yeah, rock and roll, yeah. Yeah, baby. Sensitive kayo, mga loot. Unsa na Isa siya? lang ka bangga kay. Inay, kumudagan ka mo, left siya. Ibutan Unsa na nga ko loot? sa Unsa na nga? babaw. Eh? Ano siya, Rubik's like? Cube. Like, yung kumudagan ko kay mo. Oh. Si mask. Anay lot, they lot. Oh. Ha. Liang ko. Dawat. Ten. Go. Oh. Ay. Woke up like this. Wong Vegeta ni. Vegeta. Napa. Yung Vegeta. Naya, mabuak ni. Ayun. Wait. Nice one. Tara ba, mangluto tabay. Tumay kitong loot do. Mong brush up ni buwang. Namahangin ba sa labas? Hmm. Ano gilot, Dre? Ay, loot taro. Okay guys, sorry kay guys, hindi na ako mabasa yung mga chat guys kay kuan jud mi sa game diri guys. Pero chill ra mo dia guys. Salamat kay mga kuan ko. Salamat kay sa mga nagtan-aw na nagtambay na guys. I love you all. Chika ra mo dia guys. Sir Surya mo sa chat guys. Boss. Hanging guys gawas boss. Hanging ki boss. Kana mo tag chill man ka sa hangin. Kana ganing basa pa kay Angel ba sakay kay sakyanan niya hangin kay di pabor sa imong hinapay ba. Kuan balerina na boss. Wagi ang yan. Woo! Sid, parang kag Sid, Oh, kag Dota player, Sid. Nakabikibir. 5 minutes loot. Oh, Ah, what ha? Uy, na diamond din nga dako. Kabangay ko ani. Angnom. kaya patay. Eh, manglot. Tago ni tubol. Ah, Vegeta ba gago gansa mo na. Bukat yung diamond do. Ha? Gigi. Diamond. Feel ako nagbag. Ay bay, ala ni pilit siya. Ta, heck, nimpilit ra na. Pilit yun. Hindi mo pa hindi nakita. Nitrage. Agay. Buang mga trash! Ang mga rockstar. Trudge. Ballerina Cup. Mimi. Luto rin ba eh? Gagawin ako glut. Ulo rin si Mang. Color green. Nag-customize diri. Customize sa ubos. Nag-customize diri.
Ulo! Mimic boy, mimic lagi boy, promise, mimic yun na boy. Mimic, no? Kanina rami kadungo ka na dyan. Bay, Trudge. Balabaras mo sa'yo pa kaya bay, galap. Ay, dili mo repeat ang storya sa monster. Muna siya sa lethal ba? So sa monster ko tabi di. Kakalitsi nga padung na. Ha, nay namatay. Ayaw dari cool. Paano siya dari? Mana? Kadungog na po. Badar? By mimic. Oh, na-step bro. Hala. Yamos ng lagay. Uy, Jancho, okay lang bay? Naungot siya bay. Sakita sa ututunan eh. Asa naman sila eh? Hello eh? Hello eh? Call, ayaw diri call. Ang ko laging graphics sa ungot si mo. Okay raman bay? Nawa, makadungog dyan ko nila bay. Lagi ni mimic bay. No. Mukha sa Trudge eh. Arid recall. Android 14 Go Edition with highest launcher. Ano siya? Bagong update na sa Android? Wala, uy, ano naman siya nako ba eh? Without love. Sa to. Ato na siya yung maneuver. Ngawa siya. Hoy, Trudge! Ma-outmaneuver din ako siya. Tagan! Whoop! Okay. Hello? Ay! Boss! Nagpatina ako sa akong buhok, boss ba? Matay na abot pa sa hunang. Di man na makuha ni boss. Di na makuha, boss. Maguha sa salon ako gatuan lagi, boss. Ang patina ko, boss. Ba di naman mautang-tang ako, boss. Ang tina, boss. Parang face mask nga, whole face. Boss. Ma-charge ka, boss. Wala sa ulo ba yun? Nausa naman eh. Na yung Trudge ito ba? Sa gana. Sa mukha sa Trudge eh. Wala ha? Napaibiglo tagi diri bay. Ano ginabilib? Ginabilib porta. Inaya, guro ninyo pagbira no? Send, may ko ka. Ay ka. Ay. Ambot. Labad na jud kay kong ubay. Minom guro ko labad jud kay kong ubay. Uy, Polka, thank you sa pag-share, bye. Nagkaanan, oy, Jancho, thank you sa roses, bye. Thank you sa mga nagsend og gift, guys, no? Coins. Kang Kat, kang Bosley, kang Rema, kang singuy, nanguyin yung panganoy, Seth, thank you kay sa mga coins. Bugo kitang mga naong gid boy. Ambot na lang gyud. Lain kita na Bugo ayo boy. Napatina lagi ko dito lagi, ang tina, kagiabot sa kong nang, bay, di na maibot. Di ba siguro tina yung gibutang, bay? Spalto, masiguro to, para sa spalto ba? Kapuya eh. Tara. Tara, Trish. Napilot. Na pa? Gago ka kay. RGB. RGB ra ginoon, buang. RGB ba din ah? RGB. Go! RGB nun. Sama na. Trish, nasunog na makat.
high blood. Oh, grabe ni Hayag. Ay, ani. Kung mag-burn out, di na ta mag-uol kay. Gago. Ano, RGB? Yes, gaming rin. Uy, nag-end si brother og live? Tron. Wa mo siya nag-end og live. Wala na. Net Raj. You know? Gago. Pisit man imong ulo to siya. RGB, magod na. Oo, mulikay po ko abi mapasok. Unsa makaday? Kalayo na makadiha. Ghost Rider ang buang. Yung high blood ko. Ilang. Dili ba na ipatanawa gani pang mag Lalo. Tanawag yung mag Dili na ko ma-withdraw. Yeah, akong daw sa oh, di ba marag mahuli siya gift na siya by Jancho. 1/4 Nainom. Tabang. Ato lang ni baligya ang clown eh. Dila trudge sabi to no, di lang ta mo kuan sa trudge. Ge. Grabe mamatay og kinatawa ni bay. No. Nainom sa kong likod. Anything yung medyo piano. Oh, gago ka feel siya sa mga kaliwat niya. Bong. Uy, sad lagi ang princess. Sad ang princess. Sad ang princess. Uy! Agad eh. Uy, ano this? Kanang giya kag GS Prom ba niya? Imbis nga magkuyog mo kistig sa Hika kag GS Prom ba na unsa na mo sa din sa Nalagot na gusto na. Si Angger! Ano si Angger? Gago na pitango. Si Angger! Vampiro. Lagot ko lago. Abang. Si Angger na hindi na kuwaba ko. Ano na ko ba eh? Buya kayo eh. Ay, rabay. Poy si katawa ni baby. Ay, gago doon kay extraction day. Mura niya itong lot sa buon. Ay mo, nireklamo pang buwan. Murag dako kita gibuhat ang karang kwadlaw no. Kasi kira mo tag Dagan. Mura jud duwa gamping mo si mga lot. Takar. mura bag productive kita ron. Natutoy ni Jude. Kuya wag kula. Uy, nitroche tala. Lods. Lods, si Mututoy po sa abo si mga aping. Pira ka dito na? Kako nibalik akong storya niya. Ha? Blo, nibalik akong storya niya. Bye. No. Ako rang na-update og ako rang ga-upgrade og strain? Sa update og strain? Sakpaara ko ng gago. Yan yung kwarto. May nalagay ko rin yung Trish. Tara na. Okay. May nalagay ko rin, dili na nakabot. Tara ka, dibalik ka sa Trish! Trish! Dibalik ka sa Trish! Trish! Taga na, Trish! Hala ka. Gago, hapitan ako masuyo po eh. Taga, Trish, kana! Dili na mo. Na-size na lang, boy. Uy, ngano? Ay, nakuha sa Trudge. Dako ako sa damage. Ang cute. Sen. Mo ni natabo, Sen. Nga naman. Sige siya istorya, Sen. Ang loot dito, nasa may portahan. Yan na dito ni Daga nag... Ay, dito niya kilor. Yan na dito ang loot. Ibaligyan na lang ko. Abi kaya, kumay kayo ibaligya, bullshit. Nuts! Di na mo abot atong lock. Na, cute kini siya ay. Ha? Yaman gilor sa loot. Naguba. Ang pila na na, Hello, size sound. Saka pa na mo, Sound size naman. mil, Trish.
Palit na ni Mugkuan. Kog mo. Lagot na siya, lagot na siya. Lagot na? siya. Abe! Abe! Ikaw pa yung naglagot, ha? Uy, mupante ba? Kita siya, uy. Luwi na ganag ikog nang puta pa sa puton kay nani ako itsura. Dapat mag-cry-cry ka, Jun, you know. Kanang hinala pa siya kasi. Abe! Ito na naman tulog. Abe! Kanang mo dito. Kanang mo kilo dito. Oh. Monster, wala na tayo kwarta, Trish. Wala na tayo kapupin. Abe! Ano ba wait, I think napa mo siguro ilot sa area ba? Wala na. Napa o Dreo? Dapat na? Napa o todo na chips. Nice. Pwede pa. May promise ang kuya, ginanong ko ba yun? Bakit sa kitlos? Sinsilyo lang sa umaga. Labay ba? Wala dyan tayo loot bay. Sama ta ni? Gamay na lang gani kitag loot. Yapat yung gigubo. Wala bang kututuyo agad? Ano na? Ano na mo naman kang vampire diya? Naunsa naman ka? Ano man na, vampire ka? Trish, unsay naka... Uy, 9 mil man, boy! Ha? Kulang, Trish, 3 mil ang kulang. Ya. Mag-reset ay! Saan naman? Ayaw, kaya na na ba eh. Kaya buka. Pat yun na tong trudge. Uy, Pat yun na tong trudge. Ta. banggaan ba? Banggaan, banggaan. Si Paggaan, uy nga mga... Ato siyang tabangan na. Atong birahan ta. Lumbat ang Trish. queue ba? Uy, Kasi naka-strength. Kasi naka-strength. Wala. Bago Wala. pa kita kasugod. wala ko na mga upgrade. Ano siya? Nawa mo siya ba eh. Ano yun? Display. Naka ba day boy? Mga ba? Kasunog ka. Bullshit ni. Wala naman tao na yun. Awan ni Q. Ay gago ka. Metay na ihatag tong nom sa... Wala man bay. Wala ba itom siguro nga lawas bay? Wala ba sailor, soldier, staff? Wala. Black, Blastoise, blue. Banjo, wala. Wala ba wala may kuno. Wala may black nga kuan. Change color. Ako mag-change color ko dili lang ako magbutang og katong para sa now. John Cena! Gago. W. Sa kanilang ko ni John Cena? No, tira, yun. No. You don't see me, you don't see me, you don't see me. Me, unsa ba na yun? No, you don't. No, yun. Wait, say now you don't. Nagamandawi ra ko boss. Now you see. Uy, now layo you ra don't. mandawi ba ako sa South Park ba kung ulo ko siguro sa ulo ba lain kita naon ba hair lang ta, hairstyle lang ta ba, hairstyle lang ta. Ah. Boy, wala na kita loot, boy. Bulaw na yun. O, tara siya! Ano na to? Tara! Tara! Ako buyoy. Tataratat! Tatarat! Taga-asa rin si Jason bay. Taga Mandawi bay, nasa sa Mandawi nga part.
asa dapit sa kalimot ko asa dapit ay laha eh. Basta na sa subdivision bay. Muli mo lips ako din ay once akong mouse lang. Ge. Kanduman man natat ay. Kanduman ba to? Dapat kandumas. Taka mo ko eh. Boss, try ninyo tong mod sa painting LT kaayo. Kita ko na ba yung mod bay? Kanang mga celebrity, di ba? Mga celebrity. Hi, Bert. Katong sa bridge. Diha dapita di. Mga memes. Lagi mga memes sa mga celebrity lagi mga memes. Kaon well, yeah. Nagkaroon ko bubblegum na guys. Hi Robert. Asa sila boss. Mag-create pag room balik. Wait lang. Okay, to groom balik si brother. Wait lang. Okay, magtarong na may guys eh. Magtarong na to eh. Sama niya eh. Yes, Chris Jade. Okay. Idol ka tika boss. Uy, mas idol tika ba eh. Sa may pangalan mo. Anong note naman yung pangalan? Maka-live pa ka ugma. Yeah, or dipindi. Di ko maka-live ugma ba eh. Evolution ng Dragoness. Dili, kuan. Rebirth. Dragoness Rebirth. Langan si pangalan to ah. Dragoness Rebirth. Tama po? Dragoness Rebirth of Legend. Face reveal na brother. Di ko mag-camera ron guys kay okay himos. What panudlay. Baby time pa kaugma. Yes, Bert. Oy, Grace, thank you kay Grace. Thank you kay sa pagtambay, Grace. Good night. Puan pala siya Chris J kanang nagpa-pre-register pa na sila sa Google Play pero nagpa-beta test na sila kaso ang beta test nila karon kay limited na brag wala na lagi open. Ambot nag-close na ba sila kay wala ko ka-check balik. I-join man demo ni Jason na yes bye. Doppelganger ni Adto Kalit. Katong kuan kay Rehead man na to. Onya. Good case ako. Oh, Good siya. Ay ha? Ay buong. Buli ka kung kuan. uy girl, manang pa si Shoe girl. Grabe. Kasi maliit. Yan. Tata. Oo. Tama na kunig kuan akong kuan may. Ano ba hairstyle ra ko ba kay kanang kuan? Nagutan ni Mugnaon to siya eh. Okay, serious. Oy, Ruby 24. Let's go. Sa to? Sajud. Oh, nice. Tumble launch upgrade. Wow. Wow. Wait, thank you, DG. Dugay na ba kanina ba? Yes, dugay na ba eh. Nibalik akong storya niya. Nag-live si Jason. Yes, nag-live siya, bye.
Pagod sa. Nay namatay. Nay namatay. Nay namatay. Nay namatay. Nay na... Ulo naman. Peace! Kalayo na makadiha. No, nalagay mo susulti no. Ang mimic ba kayo naka-attach sa mga monster? Pantay ka? Oh, yawat kay ko niya. Shit, namatay rin din ako. Ano sa bebe? Trish, buhi na ka, Trish! Halawa sa kibaw! Sama na ito. Ano sa gitay ko kilari? Gili ko kami costume eh. Ala lang. Hindi ko kilari. Nalimot ako. Pasi fire ba? Kita ni. Uy, si Sed ba? Revive niyo. Mama, wag mo kapalo ah. Mama, wag mo kapalo. Gago. Mama, wag mo kapalo ah. Siya ka po cooking na. Si Larry. No. Gago. Ah. Ako to ga Ano bay? Wala mo klaro atong game bye-bye no, nandito ako makatawa bye-bye, di na ako makatawa no, kahit may pinpat. Buguan yung pasin-pasin gitu na. Ketawa. Uy, Larry! Ano to? Ha? Haglo, dira. Uy, nakapay na jamon diri oh. Ah, okay. Trish, asang cartridge, Trish. Tabi. Jamon. Jaman. Kalipong na. Mama, wag mo ka pala. Bay, pisti mo di bay. Bay, matuloy ko bay. Sige, butang. Gi, butang. Na! Oy, Mike! Gago, kuyawan ako eh. Ikaw ba kay pirate ako kay Hayday? No, sure, Mike. Whiskey na siya. Hindi ayun sa naman ka. At Ano, boss? Ada kego. Bos, Adri, bos. Bos.
Now you see me, now you don't. To me. Ooh. Ah. Well, isn't it like where you belong? Isn't it belong? I saw the sign. Did it kay go, ha? Trish? Trish? Sid, gano'n ni Sirit naman na, Sid. 1,000 na lang. Bullshit, ano niya, uy? Ay, naimata! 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 Tabangi ko! Tabangi ko! Naimata! Kasi for 11 nakauban ni mo. Kuan si friend best kanto kay love. I love. Hi love. Hi love. Hi love. Uy friend, pauti lagi kag lips. Yeah. Bullshit mo to siya uy. Napa si mata. Uy ni Kondrio. Not ni. Tato Trish, uy kago. Bagus, ulun ako dito kung laway, good. Gulay. Ay! Ang extracted. Ha? Permawi na sila, Sid. Kani. Lani, siya pa na. Para ka na din mag-alang. Kakukyawan ako limo. Uy! Mag-extract na. Kani! Uy! Kuyawan ko siya slide. Ay, ito na lang ito ni Dewey. Mr. Cupido. Doka extraction. Daghan na dito siya eh. Kuha kayo jamon. Dako kayo jamon. Tunay na. Nalakat, Sid. Mag-extract makata. Oh, balikan na. Dapat si nangamatay si Jason ug si Judro. Balikan na to Trish. Wait, matagak. Wait lang. Bisig na ka siya dito sa tabangan. Go. Nice. Ako na. Nice, wala ra. Una daw siya niyo. What? Di ba? Di, check na kung mga kuhan, kilid. Check corners ba? Di ba? Oo.
Kapilot sa kilid, oh. Tumay. Ako, biskwit. No. Bullshit mo siya. Nalimot ko Steve, nilari na. Fuck, no, fuck. Hello! Bay, wala na tayo HP. Grabe ka ni Rizzo. Rizzler niya ito. Bye. Trabay. Ah! Saan next? Yawa. Ito hang kay loot dito ba inahan? Para mo-delivery to ba? Grabe bay, naluya dyan ako bay. Wala mo naluya bay. Naluya na ko bay. Ako naluya. Ah, nga maluya man. Ano yan ka? Onda na. Dati sa kang Oh, ako ba yung sa ginlan? Wala. Ay, ang galing. Dati. Linggang goli. Matutunin yung loot mo. Linggang goli. Linggang goli. Puta dre, uy. There's one on my. Wala na? Sabas na. Wala na. Goods na. Ay, napilot rin ba po? There's no loot here anymore. Saan na? Nadiri. Kanang Disney princess ka ba? Pusawapan. Sana ba ni? So, uy. Wala. Oop. Wala na. Oop. Mingaw lagi mo ron. Wala naman ata. Nangaluya namin ganina rin. Misig pangatawa. Kuhan. Pangalan mo, roses. Di naman dabay. Nangaluya namin. Di kita. Pipi. Ha? Muenda tayo 15 minutes. Muenda tayo 15 minutes. Ge. Kailangan ako mo grind. Alam mo na kayo i-grind ba eh. Ay, kapi. Ligan. Peace. Ligan. I-upload niya siya. Yes, i-upload niya ito, Chi. Kano sa mo mahuman niya. Tataod, mag-end namin kayo. Nangaluya na dyan may promise ba. Ganina rin dyan may pangatawa. Ligan. Hey! Hello! It's going up! They can't go up! Mag-live ugma. Basin si brother, mag-live. Ako di ko mag-live ugma kaya nakilak ko. Ato ko pikas balay, magbibit sa him. They can't go.
Ari kay go. Ari kay go. Ikaw di mo, boss. Isuntil mo, isuntil mo. Ikaw di mo. Ikaw di mo. Lain mo na damay. Damay mo si Billion. Jason na ngayon ko. Damay mo si Billion, Lods. Dapat magsipin. Siyempre ko sa likod. Nagkuha na itong video, Lods. Damay mo si Billion, Lods. Di ta mag-ul na. Mag-ibig. Oh, you're the light. You're the light. You're the light. Baby, you're fine! Chikachiro! Asya, Asya. Atres, atres, atres. Tres, tres, atres. Adi kayo! Sir, ano kay SSN ang pag-ibig, sir? Nay mata! Nay mata! Nay mata! Nay mata! Nay mata nasad! Nay mata! Nay mata! Nay mata! Tabangin ko! Nay mata! Nay mata! Nay mata! Litsip yung mata! Piskot yung mata! Piskip! Nga nung nangamatay man ni silang tulo diri na ay tulo ka ulo nga nakita ang napalgang mga nagligid-ligid diri sa salug. Ang usa kay color blue green, ang usa kay yellow, ilabay ta na dito. Kani pong yellow nung namatay man ni siya, abi na kog babuhi pa ni siya, ilabay ta na dito. Na ay red diri nga na igo napalga na igo na naamong ra na siya kaluoy. Namatay ko sa mata, sir. Ay. Nine lives, nine lives. Gago, unlimited life. Bugoy! Nine lives, nine lives. Oh, sige na, bye-bye na, bye-bye. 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 Till next time. Until next time. Bye-bye. Linya mo, dali. Para nindo tatawag yan, outro. Dali, saka mo dali. Ang kauning kalayo. May pa, no? Kanina, good. Yeah, outro. Outro. Asa? Palungan na imong Palungan na lang. Uy, isa man siya eh. Yeah. Outro. Game, magmakapala, Papa. Papa, magmakapala. Thank you to all. Thank you to all. Thank you to all. Thank you for calling. Thank you to all. Birthday. Sa may kanta niyo outro para sa mga kuan. Fun. Quack, quack, quack. Blah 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 blah.
Good night nyo guys. Mag-ensim na mi guys kay nangaluyan ni mi guys ay. Thank you juga guys sa mga pagtambay diri guys no. I love you all guys. Sa mga nag-send og coins dira no. Salamat kayo. Bye-bye! Teknolodya. Thank you sa mga tambay guys. Again, thank you so very many. Until next time, wala lagi. Ay, gago, na-exit game pa dito. Pero guys, thank you guys. Next time po guys, thank you sa mga nagtambay. I love you all. Bye-bye.